Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka lakin-on nga taga Hilongos, Leyte. Ang ito matatampo nagdasingan nga Carla. Carla siya lang magma. Carla! Siya lang. Mapa, si Sheila akong uyab. Maayong adlaw dito, tita. May adlaw. Dayon sa so. Mula ka sa kumaha pa. Asa naman sa daga, Carla. Bato ko silang Sheila pa. Mato na sa kasi mong uyab nga babae. Mamo, uy. Siyempre, asap man di ay. Ay, dili ka na bagit mausap na. Hangtod sa hangtod ka na lang bagyod nga magpabilid ka rin tungboy. Ayaw lang sa kukupus ba pa, kay ingon ini naman ko sukat sa kong pagkatao. Abi ni mo, lipay ba kay Miss Mama ni mo sa dihang pagkatao ka. Kay nagkabato na gid mi og anak. Pero dili man gihapon may makakita og apo kay lalaki man ang imong kasing-kasing. Maog yun. Ay, pasagi na lang ko ninyo mga pa. Kung saan, mo niya akong kalipay. Eh, Ato na ko ha, kay nagpaabot na si Sheila na ako. Abi na ko dili ka mo anhi, babe. Oh, mahita po kang dili. Nalangay lang ko kay si Papa, eh. Kulit kayo. Nga naman. Papa ay gimahayan ko kay dili gid ko na mahitabo nga makakita sa apo kay unsaon babae man akong gusto. Ay da, pasagdi na sila, uy. Unsaon, babae man imong kalipay. Mao cute. Og ikaw ang akong kalipay, babe. Mayon ta ko hindi magpabili ng imong gugma din ako. Dili ka mausaba. Hangtod sa hangtod ang akong gugma nimo, babe. Salamat eh. Naman ko na papaya, mo na. Babe, mananggit ko nimo ha. Oh, saon sa man? Dili lang una ta magkita arong Sabado. Kaya nga naman. Makikita mo gud na ko may kaagaw gud. Mao nga dili lang una ta magkita, babe ha. Mga buta lang sa ta. Okay. May kaagaw gud. Happy na ka Makikita mo gud na ko may kaagaw gud. Maong dili lang una ta magkita, babe. Ah, sige, babe. Laki na sa pagyawa na. Ano mo deporta? Ha? Di ta manuroy ron? Dili lang una, babe. Uy, manglaab mo sa mga ikaw gud. Noon sa naman ni baby. Uwa na malay kay tayo para na ako. Ah, sige lang, babe. Mamawi lang niya ako ni mo sunod adlaw. Ganit, usap. Murag di niya kini maayod ha. Pila naman ron ka adlaw nga. Huwag pakita si Sheila na ako. Ako ni sasihon, babe. Hindi ka mahibaw ka. So, sa man, Ray? Ay, pero hindi man na makita si Sheila ay may kuyog nga lalaki. Unsa? I'm sorry, Carla. Nagkarla ka na lang ako? Sorry kaayo. Wa pa nang matubag akong pangutana. Kinsa ng lakiha ang pirmi mo ikakuyok? Akong uyab. Sa? O sa imong uyab? May uyab ka! Di mao. Oo. Dala, Jen. Uyog ka. Unsa? Imong uyab? May uyab ka! Oh, Carla. Anong kimpuhat ba ni mo na ako, ah? Carla, pasaylo ako. Wala kay gugman ako. Mahal ti ka. Nahibaw ka gid ana. Kung mahal pa ko nimo, nganong imo mo kong ipasakitan? Nahuna-una lang ako nga. Nga wa ko'y kaugmaon uban nimo. Oh, Sunod tuig, 30 na ko. Ug wa ko'y anak.
Og samot nga dili ko makaanak kun ikaw ang ako ikauban sa tibuok na kong kinabuhi kay parehas tang babae. Sheila, maupasaylo ako. Dili na ko. Ato na ning undangon. Kay gusto na kay ko makabaton og kaugalingong pamilya, Carla. Gusto kong makakita sa akong mga anak. Maong sorry kayo. Buwag na ta, Carla. Sheila. Ay, madugay. Tagay pa, part, Eric. Tagay. Kalmo lang, Bart. Eh, di pala ang pilihan. Ano ka ba? Sa gitna lang kayo gibuhat Sheila lang ko, part. Pila lang ko diri ko yung boli gibuhat ako. Bart, di lang yung tingali mo para sa usag-usa. Part. Sabi niyo, Bart, no? Sayang kay ka. Ha? Kung magbinabae pa lang ka, buha pa kay ka. Pero saon man lagi na ako. Pwede magi ko maibog lalaki. Babae ako gusto, part. Babae. Maulagi na yung problema diha. Ah, sige, sige. Mag-inom na lang ta. Aron makuha-kuha ang imong kagool. Buntak naman eh. Sakit na sa ko. Uy. Sakit sa kong kalawasan. Ano man eh? Ano ko kay Nina? Nagmata ka na dahi? Eric, ni ako sa inyo. Oo. Hubog kay ka gabi, oy. Maong, ako na kang gidadiri sa amo. Og nganong wa ko'y Nina, ha? Usay magibuhat ako. Sorry, Carla. Ubog sa ko gabi, og napintal ko nga nagtanaw nimo. Maong, may nahitabo na itong duha. Ay, Sa Paris ko, Carla. ay uwa, mapahimuslan nun ka ni Carla, Carla, sorry kayo. Carla. I get it. Taod-taod akong nakabantay nimo. Wala kay gawas-gawas. Nagmukmuk ka na lang sa imong kwarto. Nga naman ka. Sabay akong gawsan, ma. Wala mo ko iyak. Buwag na ni Sheila. Mayo! Mayo! Ang Nang! imo man din Ah, si Carla? amigo nangita nimo si Eric. Nahalagawas sa dito. Ayo! Ayaw pasudlam, ha? Igna nga nilakaw ko. Carla. Unsa ba'y naitabo ninyong Eric? Nag-away mo? Wa mo, ma. Ha? Kanya, ano, dili makikistorya niya. Nga sa una suod, baya kayo mo. Basta eh. Di ko ganahan niya, ma. Maong kon mo anhi gani siya. Ayaw ginagpasudlam, ha? Mama, ka, mama. Lain sa akong ginawa, ano eh. Pilag adlaw na mo kong ingon ini. Unsa man, Carla, mabdos ka? Ma, Dugay na ko nakabantay ni mo, nga luyak ayo ka. O karon nagsuka-suka ka na yun. Mabdos ka unsa. Og si Eric ang amahan. ma, Ayaw na paglimot. Kaya nisulti na ko si Eric na may nahitabo ninyo katungubog kaayo mo. ma. Ako ipatawag si Eric, ma. Aron maklaro ni. Akong ipatawag si Eric aron maklaro ni. Unya. Yabag na si Madagbag. Musto, ibutang daw. Di ba na magkawat ko? Unya. Sa mani. Unya. Usaom ni Ron Eric nga imo man day nga papagbusa ng among anak. Salbahis pagod ni siya. Mangunay man. Sorry kayo, Carla. O good sa may plano ni mo sa mong anak, ha? Eric? Ang tinuod dito, sa una pa mo ko nga ganahan ni Carla. Pero mahadlok lang kumusulti niya sa akong feelings kay sumbagan niya ako.
Pero karon nga may nahitabo na namo ug mabdos na siya. Andam na kung barugan ang akong gibuhat niya. Ang buot ni mong ipasabot, no? Nga, mag-asawa ka sa akong anak. O tito, tita. Andam ko mga sawa ni Carla. Labi na karon nga may umaabot na ning anak. Unya, Carla, o sa may imong ikasulti ini. Oh, wala ko'y mahimo ini. Alkansi lang kay ko kay mabdos ko. Oh, sige, magbinyo mi. Wa ko magdahom nga mao ba ni dangatan sa kong kinabuhi. Nagikan sa pagkatuboy, nahimo kong himpit nga babae. Wasa ko magmahay kay pinangkaam ko ni Eric. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Carla nga taga Hilongos Lady uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nag-ulahan tadhana. Ang maong kaagi gibahata no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papela sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipod sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.